Kini ang katapusan nga sesyon o ginaot nga kini mas mubo kaysa miagi nga mga sessions. Lagmit gimingaw ko ani nga kalendaryo ug mas dako ang Koreano, pero kung wala ka kaybaw sa Korean na ay English na apoy Japanese ug adunay Hebrewanon usab. Dagan lain-lain yung nga pinulungan ni Inis sa usa ka kalendaryo. Apan gusto ko nga atong tan-awon ang mga pista sa Dios, tungod kay kini ang mga pista gitukod sa panahon niini nga Exodus og sa panaw sa kamingawan, og tan-awon kung sa asa kini nga mga butanga mahitabo. Mao nga dili kami mugahin og daghang oras alang niini apan kini ang Paskwa, ang mao nga ika-14 nga adlaw sa unang bulan nga gitawag nga Nisan, ikaduha nga bulan dili Hunda, murag gibasa sa auto apan ang adlaw mao ang unang bulan. Og ang Dios miingon sa Exodus kapitulo 12 bersikulo 1, ang Dios misulti kang Moses og kana sama sa ikatulong bulan sumala sa Eptohanong kalendaryo nga ilang gisunod, usab sumala sa kalendaryo nga gigamit ni adtong panahon na ang Dios miingon karon mao ang unang adlaw sa unang bulan. Ngano sa imong hunahuna nga gi-reset sa Dios ang kalendaryo sa wala pa ang Exodus? Usa sa mga rason mao ang Dios nagpakita kanila sa panahon sa Dios. Gisulti nila sa Dios na nagkinabuhi kamo sumala sa kalendaryo, sumala sa panahon sa Ehipto ug sa kalibutan. Pan gusto ko nga magkinabuhi ka sumala sa akong panahon karon. Ako nagampo nga ikaw ug ang ako usab makakat-on sa pagkinabuhi sumala sa panahon sa Dios. Tungod kay ang panahon sa Dios walay katapusan. Sa diha nga kita moadto sa iyang panahon, magpadayon uban kaniya hangtod sa kahangturan. Dinhi hinumdumi sa Henesis ang Dios nagbuhat sulod sa unom ka adlaw, ug sa ikapitong adlaw gitawag niya kini nga igpapahulay. Gikan didto gihinumdum sa Dios ang matag igpapahulay ang iyang adlaw bisan sa dihang ang mga Israelinon alang sa Dios wala nila hinumdumi ang adlaw igpapahulay labi na sa panahon sa Ehipto. Ang ubang mga iskolar nag-ingon nga ang Ehipto niadtong adunay napulo ka adlaw nga semana imbis nga 7 ka adlaw nga mga semana. Gisgutan ko kini sa katapusang higayon isip nga ulipon sa Ehipto wala sila'y kagawasan sa pagtuman sa adlaw igpapahulay, ilabi na kung dili kini katapusan sa semana. Sa tanang panahon ang napulo ka semana nga kalendaryo sulay paghinumdom kung kano sa ang imong igpapahulay, kini imposible. Mao nga gireset sa Dios o gitugutan ang mga tao sa Dios nga makabalik sa iyang oras aron masiguro nga mahinumduman ang adlaw nga igpapahulay. Hinumdumi nga ang panghitabo sa mana sa dihang ang Dios nag-ingon sa mga Israelinhon og kini nga igpapahulay kini wala paghatag sa Dios kanato nga balaod sa bukid sa Sinai. Gisultihan sila sa Dios o gibutang sila sa Dios sa practice sa ilang kinabuhi. Makakolekta ka og mana sulod sa 5 ka adlaw ug sa ika-6 ka adlaw magtigom ka og dibli ug sa kapito ka adlaw ayaw kolekta og mana. Siya nagtabang kanila nga makasulod sa siklo sa pagbantay sa igpapahulay pinaagi sa mana, ug ang Dios nagbuhat kanila niini nga frame sa iyang pagkigdait, no? Unya ang ika-14 kinahanglan nimong sabtan ang mga adlaw sa mga Hudiyo magsugod gikan sa alas 6 sa gabi o gikan sa pagsalop sa adlaw, og mao nga ang alas 6 sa gabi sa kinatibukan og kana ang pagsulod sa adlaw. Busa gikan sa 14 nga gabi mao ang Paskwa. Pagkauman nila sa kordero sa pagpasaylo sa sulod nga buntag, mibiya sila sa Ramses sa ika-15 nga adlaw sa unang bulan mao ang kahimtang sa pagpanggula. Miabot sila sa Sukkot o kini gisugod pinaagi
sa gilayon sa aktual nga kwentahon o gilayon paglakaw uban pa og uban sa mga panghibalo gihatag kanato sa Biblia. Gibuhat ni Reverend Abraham Park kining kahasol nga trabaho nga makugihong binuhat niining makakapoy nga trabaho aron kita makabenepisyo busa nagkampo sila sa sukot sa sunod nga adlaw. Ang ika-17 o ang ika-18 mo ang igpapahulay. Ang 19 mao ang unang nga makdo. Ang ika-21 mo ang ilang pagtabok sa pulang dagat ug ang dagat gikan sa sunod nga adlaw human ang 14 sulod sa 7 ka adlaw gitawag og pista sa tinapay nga walay libadura. Ang ika-21 nga adlaw sa dihang sila mitabok sa pulang dagat mao ang pangilin sa tinapay nga walay libadura. Matapos busa ang pista sa tinapay nga walay libadura mulungtad hangtod sa hangtod. Ang pista sa tinapay nga walay libadura matapos sa ilang pagtabok sa pulang dagat. Adunay mga kahulugan niini ang mga adlaw. Wala na kitay panahon sa pag-agi sa tanang pista karong adlaw apan ang pista sa Pasko mao ang panahon nga kita mahigawas gikan sa atong mga sala. Adlaw sa kaluwasan ang paglansang ni Jesus sa cross mausab kini ang simana. Paskwa ug mao ang kaluwasan katubsanan ug unya moadto kami sa pipila sa mga adlaw nga walay dako nga nahitabo gamay nga ingon niini ug unya ikasiyam ug kini mao ang ikaduha nga bulan. Unya mao kini ang kamingawan sa sin. Ang ika-15 sa ikaduhang bulan, hinundumi ang akong giingon sa 30 ka adlaw human sila migawa sa Ehipto. Ang Biblia nagsulti kanato sa Exodus 16 bersikulo 1, kini nag-ingon 30 ka adlaw na milabay, mauto nga nagbagulbol sila og ang Dios nag-ingon ugma. Siya miingon sa buntag apan sumala sa Hebrewanon nga pagsabot, kini ugma sa buntag mahimo nga sunod na buntag. Sa buntag makakita ka og mana, okay? Og busa siya miingon gikan didto ikaw sulod sa 5 ka adlaw, mangulikta ka og 6 ka adlaw, mangulikta ka og doble. Og sa ikapito ka adlaw busa gikan dinhi atong makita unang 5 ka adlaw dinhi sa diyang ang Dios naghatag sa mana moang Domingo hangtod sa Huwebes. Kining ika-6 nga adlaw mo ang Biyernes og ang ikapito nga adlaw mo ang Sabado. Mao nga ang ika-16 dili kini Pebrero 16 kini sumala sa kalendaryo sa mga Hudiyo nga ika-16 nga adlaw sa ikaduhang bulan usa ka Domingo. Og didto nagsugod ang mana nga nahulog gikan sa langit. Karon kini nga kalendaryo bahin sa ikapitong libro nga ipatik gilauman sa dili madugay. Bago pa lang na namo nabalhag ay kaunom nga libro sa English apan kining usa nga Korean ug anaa sa proseso sa paghubad og imantala sa dili madugay. Ang rason sa probisyon sa manas kamingawan mao nga kini gikan sa ka-16 nga adlaw sa ikaduhang bulan sa tuig. Exodus hangtod sa 15 nga adlaw sa naunang bulan sumala sa Joshua kapitulo 5 bersikulo 10 hangtod sa 12 sa ika-41 nga tuig sa pagpanggula mao ang mana miabot ang Dios naghatag og mana sulod sa 39 ka tuig ug niana usa ka butangan mahimo nato tan-awon mao ang estado sa ilang adunay asembleya giingon 50 ka adlaw pagkahuman sa Exodus 50 ka adlaw pagkahuman sa Exodus pagsabot ang 50 ka adlaw pagkahuman sa Paskwa og 50 ka adlaw paghuman sa Paskwa gitawag nga the Feast of the Harvest, ang pista sa unang mga bunga, okay? O kini nga pangilin pag-ani na ilhan usab sa mga Pentekostes. Si Jesus mingon, dili ako mopahawa kundi ipadala ko kaninyo ang balaang espiritu, no? Ang maayong espiritu sa diyang nadawat na ninyo ang Espiritu Santo masabtan ninyo ang akong mga pulong. Ug mao kining adlaw nga gimantala sa Dios ang napulo kasugo ug balaod. Ang Dios naghatag kanila sa pulong. Kini mo ang adlaw nga ang Dios mihatag sa pulong sa iyang tingog ngadto sa mga Israelita. Busang ika-50 nga adlaw mo ang Pentekostes
ug mao kana ang eksaktong adlaw sa dihang proklamar sa Dios ang napulo ka sugo ngadto sa mga Israelita ug human sa paghatag sa napulo ka sugo siya miagi sa gitawag nga retifikasyon sa pagkigsaad o sa pagkaon kini sama sa salo-salo sa kasal alang kanila uban sa Dios. Busa mao kini ang pipila sa mga butang nagkahitabo sa kamingawan sa Sinai. Sa katapusan si Moses mitungas og milugsong sa bukid sa Sinai nga nagbuhat og gisugo sa Dios nga iyang buhaton apan ang katapusan pagkanaog sa katapusan, ang katapusang pagsaka og pagkanaog ug sa iyang pagkanaog mao ikanapulo nga adlaw sa ikapitong bulan. Hinumdumi nga ang duha ka papan nabuak tungod sa bulawan nga nating baka. Gisultihan sa Dios si Moses ug ang katawhan nga maginulsol. Gibuhat ni Moses pag-usab ang pag-ampo ug pagpuasa sulod sa 40 ka adlaw. Unya sa katapusan gisultihan siya sa Dios sa pagdala og pagkulit og duha ka papan. Ang unang hugpong gikulit kini sa Dios, gihatag sa Dios ang duha ka papan. Sa ikaduhang higayon sa Dios misulti kang Moses sa pagdala ni atong duha ka papan og kiniiya sa Dios pinaagi sa tudlo sa Dios. Nagsulat siya sa mga papan sa makadua ug sa unang higayon gisulat sa Dios ang papan. Niini kining batuha nga gikan sa yuta ang Dios na naaw gikan sa langit nagsulat sa papan nga nabuak. Ay kaduhang higayon ang Dios nag-ingon, dada og andama ang samang mga papan nga bato ug ako ang magsulat. Sa ikaduhang higayon ang Dios nagsulat sa iyang mga tudlo pag-usab sa iyang tudlo pag-usab og kini gipaubos og kana sa ikanapulo ka adlaw sa kapitong bulan nga nailhan usab nga adlaw sa pagtabon sa sala. Kini usa lamang kapasiuna alang sa duga nga pagtuon nga mahimo kitang adunay higayon nga maapil apan mobalik kita sa atong pangunang nga pukot aron atong panapos nga pagtuon. Busa mipanaw kami gikan sa sukot paingon sa Rapidin atong itandi kini sa panaw ug paglakaw ni Jesus. Ang kinabuhi ni Jesus ug ang iyang ministeryo ato usab kining itandi sa ebanghelyo ni Juan. Karon aron lang ipaila ang ebanghelyo ni Juan ug akong gigamit ang ebanghelyo ni Juan tungod kay kini nga panapos ang pagtuon nagikan sa series sa kasaysayan sa katubsanan diin kini sa nga panaw. Sa kamingawan nga tagsulat ni Reverend Abraham Park kanunay moadto sa iyang pagtubos nga kahulugan sa matag lugar ug iyang gidala ang tanan aron itudlo si Jesus. Ang Mesiyas ug sama sa gitagna ni Isaias ang tanan gisulti sa Dios sa katapusan gikan sa sinugdanan. Ang Dios ang tanan sa daang tugon mahitungod sa buhat sa Mesiyas sa kaluwasan og pagtubos. Busa akong gihiusa ang tanang pagtubos nga kahulugan ining mga dapita og kini nahiuyonan sa gitudlo ni Juan kanato mahitungod sa kinabuhi ni Jesus. Atong hunonaon sa makadiyot si Juan ug dayon ang ebanghelyo ni Juan ug unya atong itandi kini sa panaw sa kamingawan. Karon ang ebanghelyo ni Juan medyo lahi sa kadaghanan sa pipila ka mga aspeto gikan sa synoptic nga mga ebanghelyo ug ang synoptic nga mga ebanghelyo ang synoptic nga pagsabot sa dili madugay ug sa Greek nagpasabot nga magkauban. Nahibal-an namo kung unsa ang gipasabot sa optic aron makita. Busa ang synoptic nga ebanghelyo mao ang Matthew, Marcos ug Lucas. Girepresentar nila ang istorya ug ang kinabuhi ni Jesus sa susama kaayo nga paagi sa parehas nga timeline, parehas nga mga panghitabo ug uban pa. Apan si Juan lahi og gamay sa paagi nga iyang representar sa kinabuhi ni Jesus. Pipila sa mga milagro ug mga panghitabo nga nahitabo sa kinabuhi ni Jesus sama sa paghimo og tubig nga bino ug si Lazaro mo ang pagkabanhaw ug ang butang sama ni ana nga dili nimo makita sa ubang mga synoptic ug nga ebanghelyo. Busa si Juan nagdala sa laing-laing mga panghitabo gikan sa synoptic gospels. Pipila sa nagkadungan nga mga panghitabo
murag lahi o gamay ang hanay sa mga pangitabo ang paagi sa pagrepresentar ni Juan. Busa kinahanglan adunay katuyuan. Dagang iskolar ang nangutana sa pangutana nga si Juan ba tinuod magdawat ba nato kini nga usa ka ebanghelyo? Apan adunay dagang ebidensya nga si Juan ang tagsulat mao ang apostol ug ang disipulo nga si Juan ug ang iyang sulod balido kaayo. Aron ipatin-aw kung nganong gigamit si Juan og lahi nga paagi sa pagrepresentar sa kinabuhi ni Hesus, adunay lain-laing mga pagpatin-aw og kini usa atong tanawon sa makadiyot ang ebanghelyo ni Juan. Sanglit ang unang napulo ka kampo lang ang among gitabunan, basin ang unang 1/3 o katunga lang sa kang Juan ang among tabunan. Pananglitan, ang Juan Kapitulo 1, versikulo 1, siya nagsulti may tungod sa pulong logos. Ay ikaapat nga bersikulo mao ang kinabuhi o kini mo ang kahayag sa tao. Busa ang ikaapat nga bersikulo mao ang kinabuhi ug mao ang kahayag sa mga tao. Busa siya mao ang kahayag nga nagdanag sa kangitngit. Gigamit ni Juan kini nga mga tema kinisama sa usa ka motibo sa paghimo sa tema sa paglalang. Sama nga gibuhat sa Dios ang kahayag sa kangitngit, si Jesus mo ang kahayag nga moabot. Unya ang bersikulo 14 nag-ingon og ang pulong nahimong unod og mipuyo uban kanato. Kini nga pulong nagpuyo sa literal nagkahulugang ang tabernakulo ug ang temporaryong pagpuyo sa tabernakulo nagtukod og tulda taliwala kanato. Kini usa ka pinulongan sa kamingawan. Kini nagabalik sa motibo sa kamingawan. Sa panguna ni si Jesus nagkampo, sama nga ang mga Israelita nagkampo sa kamingawan, nagpuyo sa tulda sa tabernakulo dinhi sa yuta. Busa unsa ang katuyuan ni Jesus nga miani sa unod, dili lamang sa pagpuyo uban kanato kundi sa pag-uban ni ining kamingawan nga panaw uban kanato. Ug dayon ang bersikulo 29, bersikulo 22 ug 23, kinsa ka aron kami makatubag sa mga pagdala kanamo? Unsa imong ikasulti bahin sa imong kaugalingon? Siya miingon, ako mao ang tingog sa usa nga nagasinggit sa kamingawan. Tulira ninyo ang dalan sa Ginoo sumala sa giingon ni Isaias nga propeta. Kini mao si Juan Bautista nga nag-ingon sa kamingawan. Ako mo ang nag-andam sa dalan. Ang bersikulo 29, siya nag-ingon, tanawa ang kordero sa Dios nga nagkuha sa sala sa kalibutan. So naa kay bersikulo 22 ug 23, ang 29 nag-ingon ang kordero, ang mga pari 14 tabernakulo dili maka anhimo kanato ug unya sa kapitulo 2 muanhi siya. Lantawa sa kapitulo 2 nga og bersikulo hangtod sa 12 sa kanan nga naghi sa tanan nga nahimo sa tubig nga bino, sa kanaan nga naghimo sa tubig nga bino. Unya kapitulo 3 nagisgot may tungod sa pagkatao pag-usab sa tubig ug sa espiritu. Ikaapat nga kapitulo iyang nahimamat ang babaeng Samarianon ug siya miingon nga kini nagtanyag og tubig nga walay katapusan. Unya balik sa kapitulo 1, apan sa tibuok niining panahona si Jesus mitawag og 12 ka tinun-an og 70 ka sumusunod. Ikalima kapitulo siya nag-ayo sa usa ka tawo nga 38 kana ka tuig ang nga bakol. Kapitulo 6 siya nagpakaon sa 5,000 og siya nag-angkon nga siya mao ang buhing pan gikan sa langit. Og siya nag-ingon ang imong mga katigulangan mikaon og mana didto sa kamingawan. Nga ang mana unta maghatag kanimo og kinabuhi nga walay katapusan. Apan sila nangaon og nangamatay. Unsa man sa inyo ha, busa siya mao ang buhi nga paagi, serbisyo. Iyang kapitulo 7
City, bersikulo 30 hangtod sa 37 hangtod sa 39, miadto siya sa pista sa mga tabernakulo ug miadto siya didto sa dihang ang mga tao nangita og nagampo alang sa tubig. Si Jesus mingon, kadtong mosalig kanako ug modawat sa akong mga pulong, kamo adunay tubig nga moagas gikan sa inyong tiyan. Ang tubig mao ang tighatag og tubig. Og unya ay kapitulo 8 bersikulo 12 sa kapitulo 9 siya miingon, ako mo ang kahayag. Hunong ta didto para kang Juan. Nganong importante kana? Mao kana ang kinabuhi nga girepresentar ni Juan si Jesus ug hangtod sa kapitulo 12. Ato makita ang kapitulo 1 hangtod sa 12 nga gitawag og libro sa mga ilhanan nga nagaisgot bahin kang Hesus og ni Jesus dinis tibok niyang pag-ingon, ako mao ang naa sa wala pa si Abraham. Ako mao na. Ako mao ang kahayag. Ako mao ang buhi nga tubig. Ako mao ang pultahan sa mga karnero. Ako mao ako. Sa Greek mao ang ego ami. Sa Hebrew hiya. Sa Exodus kapitulo 3 nga bersikulo, Exodus kapitulo 3 sa diyang ang Dios nagpakita kaniya pinaagi sa nagdilaab nga sa pinit. Si Moses miingon, kung sila mangutana kanako sa ngalan sa Dios, unsa ang imong ngalan? Siya miingon, ako mao kung kinsa ako, Yahweh sa Hebrehanon. Mao kana ang Hebrehanon nga bersyon apan batakan sa Yahweh. Sa dihang si Jesus miingon, Hebro, sila mipunit og mga bato aron ilabay aron batuon si Jesus hangtod mamatay. Nganuman, mingon sila, ikaw nagpasipala, gigamit nimo ang ngalan sa Dios nga dili namo mapangahas nga mahimo nimo kini ibutang sa among baba o sa among ngabil. Busa Yahweh si Jesus nag-angkon nga siya mao ang Yahweh, og kini nga Yahweh mao ang Dios sa katubsanan ug ang Dios sa pagtubos sa Israelites. Nga pagsabot ngadto sa Hudiyong pagsabot, ang Dios nga naglakaw uban sa iyang katawan, sa kamingawan nga Dios nga nagluwas kanila. Busa pagbalik sa mga mapa sa sukot, ang sukot mao ang pahayag, tabernakulo. Si Juan nag-ingon, Jesus, Kapitulo 1, bersikulo 14, si Jesus mipuyo sa taliwala sa iyang katawan. Sa ang patay sa kalayo sa mga panganod, andama ang dalan alang sa katawan sa Dios. Si Juan Bautista miingon, ako mo ang tingog sa kamingawan nga nag-andam sa dalan sa Ginoo. Ang pagtabok sa pulang dagat maoy bautismo. Kini mo ang panahon nga si Jesus nagsugod sa iyang ministeryo. Si Jesus nagpabautismo, ang unang milagro human sa siya misugod sa iyang ministeryo. Human sa iyang bautismo mo ang kana, diin iyang gihimo ang tubig nga bino. Dinhi giilisan sa Dios ang mapait nga tubig ngadto sa matamis. Nakita ba nimo kung giunsa pagrepresentar ni Juan si Jesus ngadto sa mga Hudiyo? Nianang panahona og sa mga tao nga nakaibalo ni ining mga kasaysayan. Si Jesus ani dinhi nga naglakaw uban kanato, nagkupot kanato sa kamot, nagdala kanato latas sa kamingawan, aron siya makatultol kanato sa gingharian sa langit. Sa Elohim adunay 12 ka atabay og 70 ka palmera. Nagpili si Jesus og 12 ka mga disipulo og 70 ka sumusunod aron sa paghatag og tubig og paghatag og grasya sa pag-adto og pagwali og pagsaksi. Sa kamingawan sa sala nagpadala siya og mana. Busa ang Juan kapitulo 6 og kinimo ang pagkasunod-sunod lamang sa paagi sa pagrepresentar ni Juan kang Hesus. Juan kapitulo 6 si Jesus nag-ingon, ako mo ang mana, busa human ni ana siya miadto og nag-ayo og
pakitag mga milagro ang mga tao na nalingaw kaniya. Unya ang Kapitulo 7 si Jesus mingon, ako mo ang tubig nga buhi, ako ang tighatag og tubig, kadtong muani og mosalig kanako, makabaton sila sa tubig nga moagas gikan sa ilang tiyan, sama sa tubig sa kinabuhi nga midagayday gikan sa sentro sa templo ni Ezekiel og naghatag og kinabuhi. Si Jesus nag-ingon, kini mo ang balaang Espiritu Santo. Juan Kapitulo 7 versikulo 37 hangtod sa 39, kini mo ang iyang pagsulti mahitungod sa balaang Espiritu, og kini tingali dili nimo uyunan. Wala ko kabalo, pero ang Juan Kapitulo 8 versikulo 1 hangtod 11 adunay istorya bahin sa mga Israelita o ang mga leader sa mga Hudiyo nagdala og babae nga nasakpan sa pagpanaw o gihangyo ni Jesus nga hukman siya tungod kay sumala sa balaod, angayan siyang batuon sa kamatayon. Giunsa niya pagluwas si Jesus. Si Jesus kini mao ang lain nga sermon apan pisikal nga mga butang nga si Jesus sa higot sa yuta, mikunsad sa yuta og misulat sa iyang tudlo. Pila ka bisis niya kini buhaton, makaduha, wala ko kahibalo tingali kana nagkonektar kung giunsa sa Dios na naog og nagsulat sa iyang tudlo ngari kanato sa mga tawo nga angayan mamatay. Tungod sa ilang espirituhanon nga pagpanaw, ang bulawan nga nating baka diha dayon, apan siya moabot ang ikaduha, panahon sa pagsulat sa pagluwas kanamo, sa paghatag kanamo sa pulong, ang pulong nga kay sa pulong nga nagkundinar kanato, kundili ang pulong nga nagluwas kanato. Wala kita mahibalo kung unsang gisulat ni Jesus sa yuta, walay nahibalo apan nagtan-aw sa physical nga aksyon niini. Busa atong makita nga si Jesus nagdala usab kanato niining panaw aron kita makasugod sa pagtap sama sa tabernakulo aron makapuyo uban ni Jesus. Pasuga sama sa gusin. Kung ang katawan sa Dios kita magpuyo diha sa masanag nga kahayag sa himaya sa Dios, samtang ang tibok Ehipto anaas kangitngit nga naghimo ni ana nga kahayag nga miani kanato, hinaot magsugod kita sa pagpuyo uban kaniya. Og siya magbukas sa mga dalan og magandam sa atong mga dalan sa atong atubangan. Og sa diha nga kita tinuod nga nagtuo og nagpahinungod sa atong kaugalingon sa pagpuyo uban kang Hesus, nga mao ang espirituhanon dili lamang sa tubig bautismo, tingali makadawat sa bautismo sa balaang espiritu ug kalayo. Kita mahimong iya nga disipulo, iya mga sumusunod, mga muhatag og tubig sa atong mga miyembro sa simbahan, sa atong mga kaubanan, mga higala, atong mga pamilya. Hinaot nga kita mahimong iya mga disipulo, hinaot nga kita tinuod nga motuo sa pagpamatuod sa mana. Let's turn to John chapter 6 verse 48. I am the bread of life. Your father is the bread in the wilderness, and they died. This is the bread which comes down out of heaven, so that one may eat of it and die not. Defines the bread called manna. Your fathers ate manna in the wilderness, and they died. But this is the bread actually which comes down out of heaven, so that one may eat and not die. Kini nga tinapay nga pisikal nga lawas, kung imo makita ang mana, makita nila sa pisikal ang mana. Pero unsaon nimo sa pagkaon kini? Nganong nangutana sila may tungod sa mana? Unsang ilang katuyuan? Aron lang ba mabusog ang ilang tiyan ug masatisfy ang ilang lawasnon nga bahin? Sila nagbagulbol tungod kay sa ilang lawasnon nga kagutom. Pero ang Dios nagtubag nga magpadala ako og tinapay nga pagkaon gikan sa langit.
ang focus is gikan sa langit. O kung aduna ikaw usa ka baso nga tubig nga gikan sa langit, gikan karon, ihatag ba nimo kini nga ehemplo ining katapusan nga panahon? O kung kini nga tubig gikan sa langit, magustuhan ba nimo kini? Nganong makagusto man ka ni ini nga tubig kung gikan sa langit? Kung kini gikan sa langit nga tubig, kung imong imnon kini, unsa may imong maekspektar? Imo ba kini nga imnon aron nga ma-satisfy ang imong kauhaw sa for the moment lang, or mag-expect ka nga kini nga tubig makatagbaw gayud kanimo hangtod sa walay katapusan? Ang Dios nag-ingon nga dadon ko ang mana gikan sa langit. Pero sa dihang nakita nila unsa may ilang gisulti, unsa may kahulugan ini, what it means, what is this? Ingon nila, what is this? That's why the name become manna. Just like when Jesus came, no, ang tao, kinsa kini? Unsa may maayo ni ining tao nga nataga Nazaret noon? Ingon niya, di ba? Og ang pulong gihatag, ug ang pulong sa Dios gihatag. Unsa man kini? Wala nila hibaluy kung kinsa kini nga pulong. Nga si Jesus, siya ang pulong nga gikan sa langit. Og wala kini nila masabti. Og wala usab nila masabti nga kini siya mao ang mana, mao ang pan nga gikan sa langit, nga instead nga mana nga physical. Og nangutana sila, kinsa man kini? Og unsa may kahulugan ni ini? Og sila na disappoint, og wala sila nakauyon sa ilang giekspektar. No? Tungod kay sa ilang unahuna, dili kini mao ang standard nga ilang ginaekspektar. So si Jesus nagaistorya nga ang tinapay nga ihatag mao ang kinabuhing walay katapusan. Kung ila kining pagakanon og ilang tuuhan nga kinigikan sa langit, og sila naghinahinay sa paglantaw niini og sa ilang sa pagmata, nakita nila sa yuta ang mga mana. Apan wala nila makita kini nga nahulog gikan sa langit. Nakita lang nila nga naa na kini sa yuta, kining mga mana. Og ila kining unang nakita diha sa yuta sama kang Hesus, nga ilang nakita usab si Jesus, no, nga nanaog gikan sa langit. Wala nila nakita si Jesus nga nanaog sa langit. Apa nakita nila kini sa yuta, pinaagi sa tawhanon nga kinabuhi. So si Jesus nagaistorya, if know where it from, if know its content, its true identity, it will give you eternal life. Og siya may istorya, ako nagastorya may tungod kaninyo, nga kon makaplagan ninyo si Jesus diri sa yuta, og inyo kini nga tuuhan nga siya ang tinapay sa kinabuhi. Pero nagasulya usab ni sila, if anyone eats of this bread, he will live forever. Kung kinsa katong mukaon niini nga tinapay, mabuhi siya hangtod sa walay katapusan. And the bread also which I will give for thee, for life of the world is my flesh. So, ang atong approach sa pulong sa Dios, ato ba kining kahibalo? Unsa may atong gi-expectar gikan kang Hesus aron sa pag-satisfy sa atong lawasnon or sa atong kagutom or sa lain nga pamaagi? Ato ba nga nakita ang gi-expectar nato gikan sa langit pinaagi niini nga aron matagbo nato ang atong mga pangandoy? Nga do we find heaven in Jesus? Nakita ba nato ang langit diha kang Hesus?
Do we find heaven, the kingdom of God, in reading His Word? Nakita ba nato ang langit dinhi? O nakita ba nato nga ang that we know that little bit of heavenly dust and particles on me? Basing makahatag ka nato og kinabuhing walay katapusan. Maybe it will take away my wrinkles, di ba? Basin mawala ang atong mga pagkunot kung atong may baluan kini. Ang pag-ekspektar sa tubig gikan sa langit nga wala nato nay baluan, nga mauday kini si Jesus ang makahatag kanatong katagbawan, og naini nga physical nga libro og physical nga pages, physical nga pulong. Somehow makita nato ang espirituhanong gahom sa walay katapusan. Ba kini nga nakita ang mga pangutana, ug nag-ekspektar ba kita nga moabot kini nga mga pulong? Unsa may atong gi-ekspektar ug unsay atong ikasulti? O Lord is good? Si Jesus ba maayo? Tungod kay siya naghatag kanato og kadaugan sa mga lottery? Or tungod kay siya nagtabang kanato sa atong mga business? Of course, siya gayud motabang kanato. It is the only time when good to us. But is that the only time when He is good to us? Mao lang ba ni nga panahon ayo si Jesus sa ato? Ang atong ekspektasyon sa atong kaugalingon? So nag-ingon siya atong pagkanon ang mana sa insakto gayod, aron kita makabaton sa walay katapusan nga kinabuhi. Then ingon niya, tuuhoy ako ninyo og kamo adunay tubig sa inyong kinabuhi. Si Jesus usab ingon sa katapusan ngadto sa katapusan sa ikapitulo 16, siya nag-ingon, ako nagpadala kaninyo sa Espiritu Santo nga girepresentahan sa tubig, unya kamo makasabot sa pulong nga akong gidala kaninyo niining paagi. Kinahanglan nimong hiusahon kini. Nakadawat ka na ba sa balaang espiritu? Nakasabot ka sa pulong? Gusto nimo nga makadawat sa balaang espiritu, unya imong madawat ang pulong, kini mulihok sa duha ka paagi. Sama kini nga naibal-an nimo sa usa ka ug ikaduha ug unang matang sa butang. Nga una kining nadunggan, imong nadawat ang pulong, dili nimo madawat ang balaang espiritu. Sultihan ko ikaw, dinhi dili ka makadawat sa balaang espiritu kung wala ka makaila kung kinsa si Jesus. Ug dili kita makaila kung kinsa si Jesus nga wala mahibalo sa pulong. Tungod kay ang pulong ni Jesus mo ang Dios. Kinahanglan maila nato si Jesus aron madawat ang balaang espiritu. Ang balaang espiritu miani kanato pinaagi sa pulong. Sama sa mga buhat, Kapitulo 10, versikulo 40. Katong midawat sa pulong, makadawat sa balaang espiritu. O sa diyang nadawat nato ang balaang espiritu na atong masabtan kung unsa ang iyang ipasabot niini nga pulong. Busa ako nagaampo og kinasing-kasing nga nagahangyo nga ang tanan dinhi og ang inyong mga simbahan ug ang inyong mga pamilya makadawat sa panalangin sa pulong ug sa balaang espiritu, nga kita unta makalakaw uban ni Jesus ug makahibalo og tinuod nga gisensor sa espirituhanong paagi, sa physical nga kasinatian ug sa intelektual nga pagsabot. Bisan sa intelihente tan-awa nga si Jesus, aniaw uban kanato, naglakaw uban kanato. Bisan pag makasugat kita og mapait nga tubig, bisan pag gigukod kita sa mga kasundaluhan sa Ehipto, ako nag-ampo nga atong mainumduman ang Dios uban kanato, kaysa magbagulbol tingali mudaig kaniya sa panahon sa kasamok ug makasinati og talagsaong mga milagro. Amen. Magampo kita. Among langitnong Amahan, nagpasalamat kami kanimo sa paghatag kanamo niining panahona sa pagununa kung unsa kahalangdon ug unsa ka matinud-anon sa pagtrabaho uban kanamo. Bisan sa panahon sa kasamok, Amahan, usahay kami ignorante, wala kami makahinumdum sa imo, Amahan.
Nagampo kami nga dasigon mo kami pinaagi sa Espiritu Santo. Ablihi ang among mga mata aron among makita ang imong presensya sa among kinabuhi. Tabangi kami sa paginumdum sa pagdaig kanimo og paghatag og mga butang kanimo bisan sa panahon sa kalisdanan. Agod makita namo ang katingalahan nga mga buluhaton nimo gihimo. Tabangi kami nga mahimong maayong mga tinun-an. Tabangi kami nga mahimong mga amahan, mga sumusunod nimo, nga magapadayon sa pagsunod kanimo ug sa pagsunod diha kanimo. Salamat kaayo amahan sa kini nga oportunidad. Salamat sa tanan nga niapil. Salamat sa Radiant Church. Amahan, kami nag-ampo sa imong panalangin. Ang matag usa ug usa tanan dinhi, ilang pamilya, ilang simbahan, ilang mga nasod, ug amahan kami nangita uban sa usa ka kasing-kasing nga ikaw maluoy kanamo pinaagi niini nga sitwasyon. Maluoy ka amahan, tabangi kami nga makabalik ug matubos. Amahan, pinaagi niini nga kahimtang ug pinaagi niini nga panahona. Hinaot nga mudagan pa ang mga tawo nga mobalik kanimo, nga mangita kanimo og sa imong kaluwasan. Salamat kaayo sa imong grasya. Nagapangamuyo kami sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga may pagpasalamat. Amen. Pasalamati ang Dios.